Dulan 25,000 ka mga deboto nga gikan pa sa nagkalain-laing lugar sa Pilipinas ang midagsa sa Divine Mercy Shrine sa El Salvador City atol sa kapistahan sa Divine Mercy. Ato ibalik si James Paulo Yap. Gidagsa sa mga deboto sa Divine Mercy ang Divine Mercy Shrine sa El Salvador City ato sa kapistahan niini adlawng Domingo. Sumala sa El Salvador City Incident Management Team nga sulod sa duha ka adlaw nga kasaulugan sa bisperas ug kapistahan sa maong shrine, miabot sa 24,800 ang ihap sa mga deboto nga mibisita nga gikan pa sa laing-laing lugar sa Pilipinas. Kini na ang pinakataas nga ihap sa mga attendees sa kapistahan sa Divine Mercy sukad nagsugod ang pandemya. Kahinumduman nga sa milabay nga tuig, 1,000 ka mga deboto lang ang gitugutan sa lokal nga kagamhanan nga makasulod sa shrine. It was generally peaceful. Nalipay mi nga slowly nagid tagabalik pod sa ato ang 2019 nga kabibo sa ato ang fiesta sa Divine Mercy. Do dili pa to ang mao pagid ang number pero ready pod mi in case lang gidagsa mi og ingadto kadako nga volume sa mga devotees. Gikalipay sab nila ang hinay-hinay na nga pagbalik sa normal sa mga religious gatherings. Samtang aron dili na makadugang pa sa bagang duot sa mga tawo nga midagsa. Adlawng Lunes na lang mibisita sa shrine ang pamilya ni Julieta Consigna nga mibiyahe pa og 5 ka oras gikan sa Prosperidad, Agusan Sur. Iyang giampo nga unta magmalinawon ang umaabot na piliay. Manghinaot ko nga akong gikuan sa Divine Mercy nga imtana tagaan mi maayong lawas. Labi na sa atong panahon karon nga tag kalinaw nga padulong sa eleksyon. Ang mag-igsuon sab nga lunggakit nga gikan pa sa Iligan City. Lunes lang kuno na kay gayon tungod aduna sab sila'y trabaho adlawng Domingo. Tagaan og kanang kabaskog kapis kay sa panglaw sa conference, then tagaan og kanang taas na kinabuhi. Pahimangno sa otoridad nga bisan pa man anaa sa mas luag nga quarantine classification ang syudad, dili gihapon angayan nga magkumpiyansa ug tumanon kanunay ang minimum public health standards. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.